Purihin ang Diyos na buhay. Igalay soon kumusta. Welcome na usabi ni ato karon nga pag-imbitahan sa pulong sa Diyos. Nga matud pa sa balaan kasulatan kun ikaw masayod sa kamaturan. Juan 8:32. May balok mo sa kamaturan kaya ang kamaturan maghatag mga kaninyong kagawasan. Muli inyong lingkod inyong magkauban barduwaring beserili ni ato ang pag-abitay sa kamaturan o gubani ako higala sulod sa mga pipila ka mga segundos o minutos sa paghisgot sa usa ka interesting kayo nga topiko nga kini nga tema higala halos gidebatihan kini sa kidaiyang mga relihiyon nga supak sa balaod sa Dios. Inunggan nga nahimugso o mahimugso gyud ang nagkidaiyang mga debate. Kini nga topic ko higala gayasgot kini sa mga mananap nga gibuhat sa Dios. Adunay hugaw o adunay limpyo. O kini higala iksumabasa gyud sumala sa balaang kasulatan. Musa kung kamo adunay mga reaksyon, mga pangutana o uban pa. Ibutang lang sa ubos nga bahin ini ato ang video, ini atong live streaming. Ang inyong mga pangutana kay atong tubagong mabastabang sa Dios punto por punto. Sa ngalan sa buong National President Pastor Eduardo Labadan, sa ngalan usab sa among administrator sa duha ka rehiyonal, Pastor Alan Bakongga ug Pastor Jimson Mundido. Sa ngalan sa among nga district leader sa probinsya Solanao del Norte, Brad Inzan. Sa ngalan usab sa amo nga church elder Engineer Tutorok Elder Habidas. Igala ba ni ako niining ato nga pagisgutanan. Tinuod ba ang giingon sa uban nga limpyo na ang tanan? Or unahuna lang na nila tungod kay gusto gisilang mukaon umusupak sa balaod sa Dios. Sa balaang kasulatan mga kaigalaan, gibutang yun kini sa Dios sa kasuguan o kompleto nga ngaya kini ang gidetalye mga kaigalaan. Nga kini nga mananap ugaw. Sumala sa Levitico 11, versikulo, magsugod ka sa 7 hangtod na sa may 8 mga kaigalaan. Levitico 11, sugod ka sa 7 padulong ngadto sa 8. Ang baboy bisan tuod kun pikas ang kukon ini. Dili man kini mausap sa kinaon busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo paghikap sa karne. Niining mga mananapa umuhikap sa patayng lawas nini kay hugaw man kini alang kaninyo. Igalay sa klaro kayo ang gisulti sa balaang kasulatan. Hugaw kini nga mananap. O dili ipakaon sa Dios sumala sa babasa litra po litra. O niya, doon na po'y mga pipila ka mga relihiyon nga musupak yun sa balaod sa Dios nga kiniklaro ng mga gisulti. O niya, magamit sila ng kadaya mga taktika nga kuno, gihinloan na daw kuno. Pero ato na higala tukion sa malabot na to ng mga video. Higalaik suon karon unsa may sangputan, unsa may resulta kon mukaon sila sa maong mananap. Kon imong basahon higala ang Isaias kapitulo 66:15 hangtod sa 17 nga inigbalik sa Dios. Inigbalik sa Dios higala magdala siya kalayo aron nga mao iyang ipahamtang iyang gamiton sa paghukom. Unya, larong gisulti diya sa versikulo 17 nga mga matay mga sunog kadtong nagkaon sa karning baboy nagkaon sa uban pang hugaw mananap apil na niya na ang itik o pato o katong mga isda nga mahugaw. Kung kinigikaon sa mga tao karong panahuna sa pagbalik sa Dios
sa paghukom sa Diyos, magdungan silag pagkamatay. Muna sulti sa talaang kasulatan. Unya kaya lagi, magamit na silag mga kumon ng mga objeksyon o mga argumento nga ila daw kunong nga sumala silang pagtuon, gihinluan na daw kuno. At ang ginahigala sa labot na ito ng mga live streaming. Igalag suon, kamo nga nasayod ni ini, kinahanggan usab nga inyong kining ipaambit nga ito sa uban. Nagasalamat sa pagkaminaw ang Diyos magkapanalangin kaninyong tanan. Muli yung lingkod, Badwarin, Israel, magaingon, mayong adlaw ng gabi, ang Diyos magpanalangin, tugad, midagdore.